Apa balik si Loloy? Paligid. Paligid nagtagbong pa buti rin balik man. Naging kwarta lagi taon lagi. Ano gayong bay do kwarta? Labaw pa ko apoy kwarta. Pasig ako doon para Ato sura to nga kanang na jo kwarta. Ay pareho goy kwarta. pili pangayo kay. Pili pangayo. Ngog ko mga 10k lang. 10K. Tag 5 kita. Parang may naamoy ako hindi maganda. Murkina tako na. Sura to na kanang na jo kwarta na. Ayun ang arig. Ade ko sa duwa. Ah, gani. Ya magkonta na arig na wa di niya. Ato ba ka? Talikod ha. Talikod ka ay abot ni Loloy ha. Kun mo to ba ko kay. Oo, pwede ka mailhan jud na suksukay ko sa diri. Bukan na dali. Ikay bahala ah. Ako rin bala kay magdaw-daw taro. Kana. Ikaw na. Ato ko, balik kong lulugog yung kay ako lagi ipabarang ko si Poy kay andam na ubang bayad do. Ibu ako nangawalakan siya na ko eh. Pagka makabayad lang og pambabarang ni si Poy nun, madutlan yung tong tawha na to nga, ipasalinan ko ngaut pante. Kaulaw kayo. Kaya matuman gani nga ipabarang gina ko siya. Loy, may kina ka. Oh. May kay na kita mo dali, mo tulay balik ko tong mambarangay ngayong gingon ba? Mayo kayo kay nangita sa guni mo kay ingon si Lulugoryo nga karon na kuno tong parang kuno kay pindot rang panahon. Kaya nagpag ipay ni Lulugoryo. Oh, di away, andam na ni. Kada. Be, ako gunit be. Ako hatag yung Lulugoryo dito. Ano sa kadiha kay ako sang ato si Lulugoryo nga naka kay ron makapangandam siya. Kasi babot pa, pwede libay kay barang ng si Poy. Oy, ano ba? Nana kwarta. Nana si Lolo dito, paabot na. 15k na. Ay, ikari ko na. Ako Gusto na bursa kaya tumbahin dito. Di. Pare, Ya, aron ako na. Oh, pare. Ay, kay bala. Oh, ako'y barag daw ba to? Okay. Daw ba oh. Loy. Bay, So na ito nagbabot na si Lulugoryo dito. ako ba? Oh, Sige, mayo, ato na ko. mahal ito. Lulugoryo. Uy, uy. Basta. Oy, balik layo kay kanang mga totong kuan nga padayon tong pagbabarang. Oh, kaya bita to. Oh, Ya, asa man ang kuan? Mo. unsa man? Ang panti, nagdagag panti. Nawa panlab kalimtan. Hindi mo na kay. Magpasok ta dali dali. Unsa man akong buhaton? Dali kay. Lulugoryo. Akang dauban daw. Pasuhan magpasuhan. Ako mo yung dauban nga Di, si Poy pasuhan. ra ibabarang. Pasuhan na ka kay. Kaso Okay na lang way panti. Ako pasuhan. Patungod sa ko. unsa man suyop niya oh. Atong pasuhan kay. Atong wagod. Ayun. Ano, Lulugoryo? Kulit kini kay. Tawag nga ni Sipoy. Ano? Eh, si Poy! Si Poy! Unta, madutlan ka ng baranga ka! Kanay. Mugburot tayo magtiyan! Si Poy! Si Poy! Mugburot tayo magtiyan! Uy, Tony Boy. Kap! Kata, talo itu mana kalau lagi gila sana pinagod kayo. Good na kayo. Ay, Uy! Sikap man lang itong gapaasi pong mambarangay! Nagkita sa Anthony Boy, gibahin lang kwarta nga akong gibayad! Patay! Na-scam ko na! Ah!